Mura na kuno kagwakwak. Ungo. Mawakwak ka, kaila ka nagwakwak te? Wakwak kuno, wakwak. Mura na ko. Testingan nato sa tester, pasulot na itong way guys. Tester! Kamu di ka niya. Musulot ka niya ng wig. Be daw, atong testingan be. Sige, testingan nato daw be. Oh, sige daw, sulot ng wig be. Ayan, sulot ng wig. Sige, sige daw. Sulot daw. Sige daw, kamo ba kamo sulot na be? Kuha sa na imong kuan be. Na, be daw. Na, yes. Sige daw. Yes. Sige na. Na, sumna. Yes. Uy, mura man og ang kuan sa kuan. Ara. Mura magang porma sa. Na, barog. Barog daw. Barog daw tay. Na, ipaloy ang daw. Daw. Yeah. Yes. Sum nang porma ay. Bedaw, atong picturean daw be. Daw, ipakitang mama. Daw. Eto si pakita ni mama na. Oh. Ya. Dah. Ano wakwak na kuno ka tay? Ha? No. Mawakwak ka, kaila ka nagwakwak te? Wakwak kuno, wakwak. Mura na kuno kagwakwak. Ungo. Daw ngisaw daw, ngisaw. Yes. Yes. Ngisaw daw ngayon magungo. Na. Daw sige, sayaw-sayaw daw tay kanang sayaw ba nga kwan? Kay ikaw may manundog para sa kong gibuhat ba nga kwan ba? Sayaw. Okay. Wa man kay angayan ate. Angayan kaniya na. Ha? Aw angayan kaniya na. Yes. Giraw, lingkod na dito. Lingkod na kay anak makadiha maglingkod dito di sa ko. Nganong da makain pagawas man ka? Ano yung gawas man ka dire ba? Katawa man tani mo porma te. So di bagay ka angayan te nga magtaas imong buhok ate ay. No? Dili ka ngayan. Dapat gyud ay ate kanang imong buhok. Ang imong buhok mugbo gyud dapat imong buhok dili tag-as no. Kaya tanawa nga na imong buhok og iya na katagas imong buhok nga di ka kamo manudlay. Perting hugawa pirme. No, mura ka og buhok na ni Kuya Oliver. Atong 16 years na nga way ligo-ligo. Samot pa siguro no. So di gyud ka angayan nga taas imong buhok. So di angayan siya magtaas ang buhok guys ko kay tanawa ra oh. Magkalkag pa samot pang kalkag. No? No? Oh. Pag mag-side view ate, nindot mo tanaw mag-side view. Ha? Unsa? Unsa na? Dako imtihan? Busog man na. Busog man. Oh no! Hey! So di ka ngayon te. Ato lang ang kuhaw ng buhok ka be. Be, kay di man ka ngayon taas og buhok oy. Now? Para mo to imong kuan, herban. Tawod to imong herban. Tawod imong herban. So ay angay di siya ngayon ning taas buhok guys. Wa siya angay si ate. Way angay si ate sa taas og buhok.